morning, Siargao! Maayong buntag po kaniyong tanan. Magandang umaga, mga kasyargao. Happy viewing po kanatong tanan o kaniyong tanan, mga kasyargao. Good morning, magandang umaga po. Ani nasabta sa laing edisyon sa atong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran karong kapaskuhan, mga kasyargao. Adlaw karon nga pizza 24 o adlaw karon, mga kasyargao, nga Huwebes pizza 24 bulan sa Disyembre tuig 2020. Bispiras karon, mga kasyargao, sa atong kapaskuhan. Good morning po. Og ang holiday karon, mga kasyargao, special non-working holiday alang na sa mga kaigsuonan nato nga anaa sa gobyerno. Good morning po, magandang umaga. Good morning, gikan na kan John Rex Hapzon. Magandang umaga, shout out kanimo din ha. Magandang umaga kanimo. Close kami karon. Merry Christmas, Siargao TV. Og sa mga lumulupyo sa San Benito og sa ilang mayor Gina Menil. Gikan na kan Sir Smiley Espaldon. Yes po, sarado karon ang antigen testing center didto na sa Provincial Grandstand. Good morning, Kuya G. Gikan na kan Sir Rudy Longos Plano na Borja Jr. Salamat po, magandang umaga. O greet na lang ko sa bagtik mo serbisyo kong Bingo og Sir First Huerta. Merry Christmas. Gikan na kan Sir Smiley Espaldon. Salamat po, magandang umaga. Good morning kaninyong tanan. Magandang umaga sa atong mga frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Magandang umaga po. Good morning usab, mga kasyargao, sa mga kalungsuran nga sakop ning atong isla sa Siargao. Ang Dapasan, Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos del Carmen, General Luna, Socorro og Pilar. Magandang umaga po. Merry Christmas, Kuya G, og sa tanang mga task force kasanag. Buong Siargao og San Benito, Merry Christmas po. Gikan na kan Sir Rudy Longos Borja Plandano. Good morning po, magandang umaga. Good morning, Kuya Jim. Merry Christmas sa inyo tanan. Pa-shoutout ko sa mga taga Siargao, labi na sa akong pamilya ditoon sa Barangay Sayak, sa Pobe family, sa akong magulang na si Manoy Edwin Pobe, Ate Nelly Marnil, Edmond LV, o Dudong Merry Christmas sa inyo tanan. Salamat, Kuya G. God bless po. Good morning, Kuya G. Gikan na kan John Heriel Galgo. Salamat, good morning, magandang umaga. Hello po, Kuya G. Good morning po. Merry Christmas, pag-greet ko, Kuya, sa akong mga igsuon. Thank you po, Kuya G. God bless. Taga Lagindingan, Misamis Oriental. Di ay ko, Kuya G. Greet ko sa akong uyab, si Alfredo of FIMA Ampil Jr. Idoria o Idoria family. Salamat. Gikan na kang Bebe Angel Balbuena Iduria. Salamat po, magandang umaga. Shout out po kaninyong tanan. Ilabi na kaninyong tanan. Merry Christmas mo. Sa mga taga Misamis Oriental, Lagindingan, shout out po kaninyong tanan. Magandang umaga. Dili na ta maglangan, mga kasyargao, atong pagasayron karon ang atong kahimtang sa panahon, mga kasyargao. Pinaagi na sa atong weather specialist gikan na sa DOST Pag-asa, mga kasyargao. Ang report pinaagi na, mga kasyargao, ni Sir Ezra Bolkerin. Northern Luzon. Kahit makakaranas dyan ng makulimlim na panahon, pero mahina mga pag-ulan lamang. And then dito sa Metro Manila at yung nalalabing bahagi na ating bansa, generally, fair weather po yung magiging panahon natin, liban lamang sa mga isolated rain showers pagdating ng hapon at gabi. Para naman po sa buong Visayas at Mindanao, fair weather din po yung magiging panahon, liban nga lang sa mga isolated rain showers. Bagyang maulap hanggang sa maulap yung mga kalangitan, medyo maaraw po yung magiging panahon. And then kung ulan man, yung mga pulo-pulong mga pag-ulan lamang pagdating ng hapon at gabi. Agwat ng temperatura, 26 to 31 degrees Celsius, dyan po sa may Iloilo. And then sa Cebu at Tacloban, mula 25 to 31 degrees Celsius. Zamboanga, 25 to 33 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 23 to 32 degrees Celsius. At dyan po sa may Davao, around 25 to 33 degrees Celsius.
Mao na ang latest updates nato sa atong kaimtang sa panahon. Ang atong pagsaulog sa Kapaskuhan mga kasyargaw, anaa sa maayong weather condition karon. Gikan na mismo sa report ni Sir Ezra Bolkerin dito na sa DOST Pag-asa mga kasyargaw. Maaliwalas karon ang panahon mga kasyargaw. Apan ang pagselebrar nato kinahanglan gayod nga anaa sa minimum health standards nga nagsunod mga kasyargaw. Good morning, Siargao. Stay safe, Kuya G. Merry Christmas and God bless. Gikan na kan Charles Ken Mantilla. Merry, Merry, Merry Christmas po kaninyong tanan, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin, mga kasyargaw, ang pinakaunang bahin sa mga balita karong buntaga, gift giving program gipahigayon sa Socorro Municipal Police Station. Niatong December 22, mga kasyargaw, 2020, ang personahe sa Socorro Municipal Police Station sa pagpangulo ni Police Captain Alex Celis, ang OIC, may pahigayon og candy ride o gift giving program. Pinagi na sa pagsakay sa mga mountain bikes, gikan na sa Barangay Navarro, paingon sa Barangay Taruk, og Barangay Rizal. Mihimo usab og pagpanghatag og candies ug snack ngadto na sa mga bata ang maong kapulisan. Ang maong aktibidad mga kasyargaw nagtumong nga ma-promote ang healthy lifestyle pinagi na sa pagbike og ang pagpakita sa pagkamaayo, sharing sa blessings ug pagtatak og katawa o smile sa mga bata. Samtang gipahinumduman usab sa maong kapulisan ang mga ginikanan sa mga bata nga pirmi nga pag-obserbaran ang health protocols karong pandemya mga kasyargaw. Mao na ang latest updates dito na mga kasyargaw sa Socorro karon. Adunay pangpanghatag o gift giving para na sa mga bata karon. Syempre dili nato mawala nga ang smile sa bata makapawala gayod sa mga kakapoy o uban pa mga kasyargaw. Good morning, Sir G. Good morning, Siargao. Og sa tanang namati og nagtan-aw sa Siargao TV Live. Pasko na gayod. Merry Christmas, Sir G. Og sa tanan. God bless. Salamat po, Ma'am Esther Cagas. Magandang umaga kanimo din ha. Og sa mga taga mainit, Merry Christmas po kaninyong tanan. Uban sa imong pamilya usab. Salamat, Merry Christmas po. Good morning, Merry Christmas sa tanan. Salamat po, Kuya G. Gikan na kang Che Gabutero. Salamat, Che. Ilabi na sa mga taga Cambasak. Good morning, Merry Christmas po kaninyong tanan. Good morning, Kuya G. Merry Christmas. Yes, Ma'am Marisa Gonzales. Merry Christmas po kanimo din og sa imong pamilya. Salamat sa pagtutok gihapon. Bisan busy na sa pagluto ng mga handa para unya sa Noche Buena. Salamat po, magandang umaga. Good morning, Idol. Gikan na kang Corsat Jen. Salamat po, magandang umaga. Salamat. Magandang umaga. Pa-shout out sa Arlan family. Gikan na kang John Galgo. Salamat po. Magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, mga kasyargaw, General Luna gitawag karon nga most supportive LGU. Giinghanlan karon mga kasyargaw nga most supportive local government unit ang munisipalidad sa General Luna. Pinagi na sa Municipal Social Welfare and Development Office human ang implementasyon sa unconditional cash transfer program nga gipahigayon niini. Nasayran nga ang mihatag sa maong award karon mao ang DSWD Caraga. Nakapot kini nga award karon pinaagi na sa hard work sa mga personahe sa MSWDO nga gipanguluhan ni Mr. Dave Francis Plaza. Mapasalamaton usab ang LGU General Luna sa mayora niini nga si Mayor Yayang Rosillon o Vice Mayor Vic Solyoso o sa sangguniang bayan members niini sa walay puas nga suporta mga kasyargaw. Ilabi na sa mga proyekto programa dinha na sa munisipalidad sa General Luna. Congratulations po og Merry Christmas po kaninyong tanan mga kasyargaw.
Sa tanang viewers nato, Merry Christmas po kaninyong tanan. Comment down below mga kasyargaw, comment below mga kasyargaw para na mabati ka mo, ma-shoutout ka mo na ako dinhi na sa atong programa. Labi na sa atong mga viewers karon. Good morning po kaninyong tanan. Salamat sa pagtutok mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita karon, Kubo Classroom may apot-apot og Christmas gift. May apot-apot og Christmas gift karon ang Kubo Classroom sa Socorro sa pagpangulo ni Police Lieutenant Colonel Rudy Ilandag Jr. Kini nga pagpanghatag aron makaestablisar og heartfelt bond of gratitude ngadto na sa nahimong partners ni ini pinagi na sa mga ginagmay nga paagi lamang kay ang Kubo Classroom dili lamang for learning para sab sa kaayuhan sa katawhan. Kini nga laka usab isip pagsuporta sa outreach program sa atong kapulisan mga kasyargaw. Sa congratulations og Merry Christmas po kaninyong tanan. Sir Rudy Ilandag, shout out kanimo din ha. Salamat sa imong mga inisyatibo o imong kamaayo din na nasa katawhang Socoronhon. Salamat, magandang umaga. Good morning Sir Rudy Ilandag. Mayong buntag kanimo din ha. Good morning, Kuya Jim. Merry Christmas po sa iyo at sa pamilya ko sa Burgos, Siargao, Bertudes family. Salamat po, Kuya G. God bless po. Ika na kan Geraldine Iguna Bertudes. Salamat, Geraldine. Magandang umaga kanimo din ha. Shoutout po sa imong pamilya o sa tanang taga Burgos. Salamat po, magandang umaga. Good morning, Kuya G. Siargao. Merry Christmas, Kuya G. Og sa tanan. God bless. Gikan na kang Yuel Nogaliza. Salamat Yuel og sa mga taga Burgos. Shoutout po kaninyong tanan. Merry Christmas po kaninyong tanan. Mga kasyargaw, salamat sa pagtutok usab din na sa atong live stream karon. Salamat po, magandang umaga. Samtang sa laing bahin, mga kasyargaw, imbis Pasko na, ado nagyapoy mga nadakpan, nagpahigayon og away damang, sikop sa kapulisan. Kagahapon adlaw alauna sa hapon, ang personahe sa theft and robbery unit sa Surigao City Police Station may pahigayon og anti-illegal gambling operation ilalom sa pagdumala ni Police Lieutenant Colonel Christian Rafus II dito na sa Sitio Tagbangkaan, Barangay Orok, Surigao City nga may resulta sa pagkasikop ni Jovi Humawid Rasunabe, 35 anyos, fish vendor, og residente sa Purok 6, Barangay Mabua, og ni Philip Pito Elmosora, 38 years old, walay trabaho og residente sa Barangay Kapalayan, Surigao City. Sumala sa investigasyon nga nadawat kagahapon adlaw og information ang Surigao City Police Station gikan na sa usa ka concerned citizen nga adunay nagpahigayon o paaway sa damang o spider derby sa maong lugar. Caught in the act ang maong mga suspetsado og sumala pa nga nakasupak usab kini sa pag-obserbar sa guidelines sa minimum health and safety protocols karon mga kasyargaw. Ang mga mamustahay mga kasyargaw, dali nga mga miikyas maong ang duha lamang ang nasikop nakuha sa mga suspetsado ang pusta ni ini nga nagkantidad na 570 pesos mga kasyargaw. 8 ka small boxes nga kantidad o mga kasyargaw na ay sulod nga 63 ka mga spiders o damang o gagamba mga kasyargaw. Nakuha usab ang improvised fighting arena na composed of stick mga kasyargaw o adunay mga stand platform mga kasyargaw. Ang maong mga nasikop dali nga gipahibalo sa ilang tawhanong katungod ilalom sa Miranda Doctrine o ang Anti-Torture Act. Ang maong suspetsado og mga nakuhang ebidensya anana karon sa kustudiya sa kapulisan sa Surigao alang na sa saktong disposisyon mga kasyargaw. Ay balamang maghimo gani ng sugal mga kasyargaw. Kinahanglan dili ma-report.
Imbis kapaskuhan na, anaaino kamo sa prisuhan. Good morning, Sir G. Merry Christmas. Gikan ni Randy Artiaga Santisas, anak ni Bernardo Toliba Santisas, nga tubong Siargao, pero laking Maynila. Salamat, Randy. Magandang umaga, good morning. Pa-shout out sa Plandano family and Merry Christmas and God bless you. Salamat, Ante Anita, Custodio Plandano. Shout out po kaninyong tanan, kang Jeanette, kang Don Ann, kang Gerald May, kang Dudong. Salamat, magandang umaga, good morning po kaninyong tanan. O sa tanang pamilya nimo, salamat, Ante, good morning. Salamat. Baka naman may salad. Salamat. Magandang umaga. Good morning po. Magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, Butuan hingpit nga magpatuman sa health and safety protocols. Gianunsyo sa lokal nga gobyerno o panggamhanan sa Butuan City nga hingpit nila nga ipatuman ang health and safety protocols sa mga mobiyahe sa eroplano o pampubliko nga transportasyon aron masiguro nga dili makalusot ang magpositibo sa COVID-19 nga makasakay sa eroplano o unsa mga pampublikong transportasyon. Gikinahanglan ang RT-PCR o rapid test result ay kinitugutan nga makabiyahe. Importante ni kini aron masiguro nga luwas sa virus ang makauban sa biyahe o mga airport personnel nga maoy gaatiman sa mga pasahero. Sa Butuan Airport inigabot sa mga pasahero, mga kasyargaw. Usa-usa silang kuhaan og temperatura o gina-inspect ang dala nila ng mga gamit una pa sila makasulod sa airport. Ginapangita usab, mga kasyargaw, ang RT-PCR rapid test result aron mahibalaan ang status sa pasahero kung luwas kini sa COVID-19. Kay adunay nahibaw-an nato dito na sa naiya, mga kasyargaw, adunay usa ka pasahero nga gustong mo biyahe apan positibo kini sa COVID-19. Ang mga kasyargaw maong ang tanang airport karon gi-stricto na usab, mga kasyargaw. Good morning, Kuya G. Merry Christmas and to all Cervantes family. Gikan na kang Ma'am Aida Nogales Cervantes. Magandang umaga kanimo, Ma'am Aida. Og sa tanan taga General Lula og sa imong pamilya. Salamat po, magandang umaga. Good morning. Okay, maya-maya maliligo pa ako. Salamat, gikan na kang Sir Rudy Longos Plandano Borja Jr. Salamat po, magandang umaga. Good morning po. Salamat po, magandang umaga, Auntie Anita. Salamat, good morning. Magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita karon, mga kasyargaw, Community Outreach Program gipahigayon sa season. Gipahigayon kagahapon adlaw, mga kasyargaw, alas 8 sa buntag dito na sa Multi-Purpose Gymnasium sa Mabuhay Season ang Community Outreach Program nga gitambungan sa RMFB 13. Ingon nga sponsor unit sa SDNPP usab, SDNPMFC, 29th IB Philippine Army, Season MPS o Municipal Police Station sa pagpangulo ni Police Captain Arnel Banaken. Ang OIC ni ini, suportado usab sa sponsor ang LGU Season, BLGU, sa Barangay Mabuhay, ang maong aktibidad officiated ni Police Brigadier General Romeo Karamat Jr., ang Regional Director sa Police Regional Office 13, nga girepresentaran ni Police Colonel Noel Espinoza, ang Provincial Director karon sa Surigao del Norte Provincial Police Office, uban ni Season Mayor Carissa R. Pitalvero, nga girepresentahan ni Municipal Vice Mayor William Avila o ang Barangay Chairman nga si Julie Dangate. Nahimong highlights, mga kasyargaw, sa mga outreach program mao ang free medical consultation, free haircut, barangay pulong-pulong, insurgency awareness symposium, free concert sa RMFB 13 band, og ang pagpang-apod-apod sa food packs, school supplies, chinelas, vegetable seeds, vitamins og medicines og mga leaflets, mga kasyargaw, og ang pagpakaon ngadto na sa mga kabataan. Ang mga partisipante ni ini nga aktibidad mapasalamaton sa atong kapulisan sa ilang pagkamaayo og extraordinary nga serbisyo
ngadto na sa katawhan, mga kasyargaw. Mao na latest updates dito na sa munisipalidad sa season. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin, mga kasyargaw, Cabinet Secretaries nangunay sa paghatag og livelihood assistance sa mga kanhing rebelde. Gipangunahan nila Interior and Local Government Secretary Eduardo Año, Health Secretary Francisco Duque III, Defense Secretary Delfin Lorenzana, o Presidential Advisor on the Peace Process Secretary Carlito Galvez Jr. ang pagpanghatag og assistance ngadto na sa mga kanhing rebelde nga mibalik na sa sabakan sa gobyerno. Gihisgutan usab ang COVID-19 situation sa rehiyon sa Caraga, ingon man kung unsaon sa Caraga Region, ilabi na sa mga lideres niini nga makapadayon sa kampanya sa gobyerno diya na sa pagpukan sa Local Communist Armed Conflict kung LCAC, ingon man makalahutay taliwala sa kasamtangang pandemya. Gipangunahan usab sa maong mga kalihim og ni Agusan del Norte 2nd District Representative Maria Angelica Matba og bang local chiefs ang awarding sa nagkadaiyang mga hinabang sama sa livelihood assistance ngadto na sa 33 ka mga former rebels nga qualified sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP sa og mga kasyargaw. Gibutyag usab ni Mayor Francisco Garello Jr. sa Civil Military Operations, mga kasyargaw, o Major Francisco Garello, mga kasyargaw, nga sumala pa nga ang 33 ka mga former rebels nakadawat sa maong mga assistance. 26 niini ang gikan sa Agusan del Norte og 7 sa Butuan City. Dili matugkad ang ilang kalipay karon, mga kasyargaw, sa hingpit nga paghatag kanila og tabang karong pandemya, mga kasyargaw. Mao na latest updates karon dito na sa Butuan City. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargaw. Merry Christmas po, ilabi na sa ato nga mga viewers karon. Merry Christmas po kaninyong tanan, mga kasyargaw. Happy viewing po kaninyong tanan. Pa-shoutout lamang kamo, ako nang basahon, mga kasyargaw. Flight sa United Kingdom, mga kasyargaw, suspendido karon. Gianunsyo mismo, mga kasyargaw, ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga ang flights gikan og paingon sa United Kingdom temporaryong suspendido sugod karong adlaw hangtod na sa December 31, 2020. Ang detalye nga yung suspendido kini atong paminawon gikan mismo kang Secretary Harry Roque. Importanteng balita po galing sa inyong IATF. Inaprubahan po ni Presidente kagabi, 22 ng Disyembre, ang pagsususpend ng lahat ng flights mula po United Kingdom simula 24 ng Disyembre 12:01 AM hanggang sa katapusan at 31 ng Disyembre 2020. Covered ng temporary restriction ang lahat ng mga pasahero na nasa UK ng 14 na araw bago dumating ng Pilipinas. Kasama na rin dito ang mga pasaherong nasa transit. Sa mga pasahero naman nasa transit mula UK at mga pasaherong nasa UK ng 14 na araw bago dumating ng bansa at dumating bago ng 12:01 AM December 24, temporary suspension, hindi sila subject sa entry restriction. Pero kinakailangan silang sumailalim sa mas mahigpit na quarantine at testing protocols tulad ng absolute 14-day quarantine period sa Athletes Village sa New Clark City kahit na ang resulta ng kanilang RT-PCR test ay negatibo. Sa mga pupunta ng UK galing Pilipinas, dadaan sila sa existing exit protocols ng Pilipinas at ng UK. Mao kana ang pagpahibalo karon, mga kasyargaw, ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Ilabi na karon nga ban asa, mga kasyargaw, ang biyahe sa UK karon, mga kasyargaw. Mao kini ang gihisgot-hisgot, mga kasyargaw, nga adunay strand ng virus dito. Ang gihold asa ang mga biyahe sa nagkalain-laing nasod sa mga kasyargaw sa atong kalibutan. Pero haka-haka pa lamang kini, wala pa'y official nga statement mahitungod na ani ang World Health Organization.
Samtang sa laing bahin sa mga balita karon sa mga hilig og online shopping din ha. Tapos walay ikabayad, DTI nagpasidaan batok na sa bogus buyers online. Nagpasidaan karon ang Department of Trade and Industry kung DTI batok na sa mga bogus buyers online. Sumalakan Trade and Industry Undersecretary Ruth Castelo nga pwedeng mapriso ang mga bogus buyer sa nakalain-laing mga online selling platforms. Tungod niini, ipayuhan ni Castelo ang mga online sellers nga siguraduhon nga dokumentado ang mga transaksyon sa mga buyers tungod pwede kining mapasakahan og kasong estafa sa ilalom sa Revised Penal Code. Dugang pa ni Castelo nga andam ang PNP og NBI nga aksyonan ang maong mga reklamo og dali kining ihatod didto na sa Department of Justice. Mga kasyargaw, sa mga mag-online shopping din ha, ilabi na kung kabalo ka mo, nga wala mo ikabayad mga kasyargaw pag moabot na ang mga items ninyo, pwedeng dili na lang ninyo dayonon. Kay pwede ka mong makasuhan base na karon sa gipagawas nga statement sa Department of Trade and Industry. O mga scammers din na mga buyers din na mga kasyargaw. Posible ka mong mapriso mga kasyargaw. Good morning Kuya G, pa-shoutout po kay Hana Gonya. Merry Christmas po. Gikan na kang Frankie Congreso Pitalyo. Salamat po, magandang umaga. Shoutout kang Hana Gonya. Salamat po. Good morning Sir G, Merry Christmas. And family, pa-shoutout sa ako pamilya sa Bagakay, labi na sa akong nanay, Popping, and family. Merry Christmas to all, Kasyargaw. God bless us all. Gikan na ka Ma'am Lenny Buo. Salamat po, magandang umaga. Pa-shoutout Kuya G, kang Bibi Maytan Wayne, Plandano Morales. Salamat. Matan, good morning, magandang umaga kanimo din na. Og kang Auntie Anita, salamat, magandang umaga. Og Plandano family, salamat po. Good morning sa tanan, Merry Christmas Kuya G. Pa-shoutout ako sa akong anak na si Imos og asawa na si Nizel. Napilang akong mga pinangga na learners sa ALS. Ika na kan Sir Henry Piao Lubapis. Salamat po, shoutout po kaninyo tanan. Merry Christmas mga kasyargaw. Kuya G, pa-shoutout sa akong mama nga si Daria Anchola o sa Anchola family. Merry Christmas Kuya G. Yun lang, di mabasa ang pangalan. Salamat, magandang umaga. Shoutout kanimo din na. Salamat. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga kasyargaw. Sa ang balita nato karon sa sports. Pondo sa Tokyo Olympics gidungagan. Nadungagan pa og pondo karon ang Tokyo Olympics organizer para na sa maong paduwa mga kasyargaw o sa Tokyo Olympic. Tungod niini miabot na sa $15.9 billion ang gigahin nga pondo alang na sa maong Olympics mga kasyargaw. Na desisyonan nga ang maong kantidad human nga ma-delay kini mga kasyargaw og adunay mga dugang nga gasto karon sa maong preparasyon. Gidugangan sa mga organizers ang ilang pondo para na mapatuman ang sakto nga health protocols batok na sa COVID-19. Mahinumduman nato mga kasyargaw nga 2020 tana ipahigayon ang Tokyo Olympics mga kasyargaw. Apan na-move kini sunod tuig tungod na sa pandemya nga nasinati nato karon. Good morning Kuya Jim, Merry Christmas. Gikan na ka Ma'am Shirley Sososco Garciano. Salamat po, magandang umaga. Shoutout kanimo din na Ma'am og Merry Christmas po. Samtang sa balitang entertainment nato karon mga kasyargaw, kini sa prisuhan sabi ni magpasko karon. Sander Ford na priso. Ipagawas karon mga kasyargaw sa Manila Police District ang mugshot ni Marlo Arizala o nailang Sander Ford human ang pagkaaresto ni ini. Sumala pa nga ang maong pagkaaresto tungod na sa pagpasaka sa kaso sa iyang kanhing girlfriend sa kasong paglapas
sa Republic Act 9262 o ang Violence Against Women and Children Act. Apan gipang himaka kini ni Sander og nangayo kini og pasaylo sa babae og misaad nga magbag-o na kini. Samtang mahinumduman nga niadtong July giakusahan si Sander sa iyang ex-GF og physical abuse o sexual assault. Og mahinumduman usab mga kasyargaw nga gitangtangan kini og rights sa iyang pangalan nga Sander Ford o base na sa pag-suspendido kaniya sa Star Creatives mga kasyargaw. Mao kana ang latest update sa entertainment nato nga balita mga kasyargaw. Good morning, maayong Pasko, Sir G. Maayong Pasko, taga-Union. Gikan na ka, Ma'am Nadine Bilad. Merry Christmas po. Kaninyong tanan ilabi na sa atong mga OFWs nga anaa sa gawa sa nasod. Salamat po sa inyong pagsuporta sa mga nagkadaiyang pamilya. Merry Christmas po kaninyong tanan. Good morning, Kuya G. Pa-shout out, happy birthday to my cousin, Ben Lin Taganahan. Good morning, gikan na kang Karen Ann Gonzalez Sumalinog. Salamat po. Magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw, ang atong balita sa latest updates sa COVID-19 sa atong nasod Pilipinas. Sumala pa sa Department of Health mga kasyargaw, as of December 23, 2020, nakadugang og 1,196 mga kasyargaw nga confirmed cases sulod lamang sa 24 oras. Maong miabot na sa 464,004 ang total cases sa atong nasod Pilipinas, nga 24,984 ang active cases niini. Nadungagan usab og new recoveries na 564 ang atong nasod Pilipinas. Maong miabot na sa 429,972 ang mga naka-recover, 9,048 mga kasyargaw ang mga nangamatay na mga kasyargaw. Ingat po kitang tanan, Gilauman karon mga kasyargaw sa Department of Health nga adunay mahitabo nga holiday surge tungod na sa pagsaulog sa Kapaskuhan, tungod na sa mga pagtapok-tapok, tungod na sa mga pagpanguli sa nagkadaiyang mga individual sa nagkadaiyang probinsya niini, Panimalay, mga munisipalidad, mga kasyargaw. Gilauman kini na adunay mahitabo nga holiday surge mga kasyargaw. Wala latest updates sa COVID-19 sa atong nasod Pilipinas mga kasyargaw. Good morning po sa mga viewers nato. Salamat, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy viewing po kaninyong tanan. Atong basahon karon mga kasyargaw ang horoscope nato karon mga kasyargaw. Kiningiya lamang para sa pagkabot nato sa atong success karon. Isa-usahon nato ang 12 kabuok mga kasyargaw. Sa horoscope sa Aries mga kasyargaw, moabot ang surprise visitor karon nimo gikan abroad. Ang lucky numbers nimo karon 37, 41, 15, 23, 55. Lucky colors satin white. Samtang sa Taurus mga kasyargaw, mag-meditate search nimo karon ang imong love mga kasyargaw. Lucky numbers 23, 42, 55, 11, 32 mga kasyargaw. Lucky color mango orange. Samtang sa Gemini, siya ang imong perfect life partner karon. Lucky numbers 35, 41, 53, 22, 11. Lucky color is snow white. Samtang sa Cancer, makita nimo ang helpful person nga mag-solve sa imong problem karon. Lucky numbers 53, 22, 11, 41, 35. Lucky color lilac violet mga kasyargaw. Samtang sa Leo, unahon nimo ang pag-appreciation sa iyang maayong nga mga kinaiya karon. Lucky numbers 45, 26, 51, 15, 33. Lucky color ice blue mga kasyargaw. Samtang sa Virgo, increasing ang income nimo karon. Lucky numbers 11, 22, 41, 55, 33. Lucky color tulip pink. Samtang mga kasyargaw sa Libra,
increasing ang mga views sa imong vlog sa YouTube karon. Lucky numbers 22, 42, 11, 33, 53. Lucky color raspberry red mga kasyargaw. Sa Scorpio, ang imong crush mahatag o muhatag sa imo o gift surprise karon. Lucky numbers 23, 51, 35, 41, 12. Lucky color mango orange. Samtang sa Sagittarius, accepted dayon mga kasyargaw ang product og ma-achieve ang sales quota nimo karong adlaw. 45, 55, 11, 26, 36. Lucky color ultraviolet. Samtang sa Capricorn, mawala ang market nimo karon mga kasyargaw. Lucky numbers 51, 15, 33, 22, 41. Lucky color mga kasyargaw cloud white. Samtang sa Aquarius, mawala ka na sa limelight karon. Lucky numbers 32, 21, 12, 55, 42. Lucky color turmeric yellow. Samtang sa Pisces, search for love in your heart karon. Lucky numbers 21, 33, 56, 42, 11. Lucky color cyan blue. O na mga kasyargaw ang atong mga horoscope. 12 kabuok nga horoscope mga kasyargaw. Gidungan natong basa karon. Good morning po, magandang umaga. Salamat sa pagtutok mga kasyargaw. Merry, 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 Merry Christmas po kaninyong tanan. One day na lang mga kasyargaw. Pasko na! Ug mga adlaw mga kasyargaw, Pasko na gayod. Di na gayod kapugngan mga kasyargaw. Pasko na, Merry, Merry, Merry Christmas na. Salamat po sa inyong pagtutok din na sa atong programa. Ug mga adlaw, wala po tayo news, pero meron tayo mga inihanda para kaninyo mga kasyargaw. Merry, Merry Christmas po. Salamat sa inyong pagtutok. Salamat mga kasyargaw. Good morning po kaninyong tanan. Shout out kaninyong tanan sa tanang viewers, tanang reactors, sa tanang commenters. Salamat po kaninyong tanan. Good morning, Merry Christmas po sa tanan. I wanna wish you a merry. Kini, mga kasyargaw, ang nag-alagad sa inyong live stream karon, Kuya G, na dinhin na lamang kutob mga kasyargaw para napagatod kaninyo sa mga importanteng balita, alang na kaninyo sa atong isla sa Siargao sa probinsya Surigao del Norte, rehiyon sa Caraga o sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao o sa tibuok kalibutan. Shout out po kaninyong tanan, naasay nagpa-shoutout kanako kang Gege Himaw. Good morning, nag-message siya na gwapa daw siya. Good morning kanimo din na, mayong buntag kanimo din na. Good morning. Dinila lamang kukutob mga kasyargaw hangtod sa sunod nato nga panag-uban. Merry Christmas po kanatong tanan. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. Happy holidays, holiday gayud karon mga kasyargaw. Salamat, magandang umaga po. Good morning mga kasyargaw.